Sa man na pre. Makuha ka na pre, ang ano ka na pre ba manggawas ka na? Wala nagawas. Kasumsuman, magbagungon ta. Sagula to pa ko. Kaya! Kita ni, mati sundang ano sa pagputol sa lubot ani. May bagungon pero way putol sa lubot. Asa man ikuan nimo yaw-yaw nimo? Bagungon man gapuan, lami ana tunan pre. Lagi kay usa pagputol sa lubot ani nga, ko sundang. Ha? Ginaputol ba din naman lubot ani day? Huh? Kamo pre magluto mi ani pre dina, ginaputol ang lubot pre, diretso na niluto ni pre. Ha, binuang. Lagi. Sakong na. Ay, gali piwi lang sa kay pakitaon ta ka kung saan pagluto ani nga di ka tanggal-tanggalon ning lubot ani. Di naman mugawas. Magibang man ay muhang sundang ana kung imo pa nang pamutlon. Mo ba? Ay nabuto na. Brasi na kay ako rin luto ana. Sama pagkuan ni bagawas sa Basta brasi na. Ako rin ko ana. Kar ba kani pre? Sige lang. Di, kulang ni brasa pre. Oh, biya na pre. Ito, takang ko. Ito, ano pre? Sa man na pre. Makuha ka na pre, ang ano ka na pre ba manggawas ka na? Tanaw na sige yaw-yaw draw. What's in line ganit mo? Na kailangan nagkuha na kailangan masul-hasul pa tayo. Naigo pa tong tudlo ino, tungkol pa inon tayo nun. Putlon pa man gud ang lubot ana ba? Ali putol-putol na diretso na ganun ano. Buang man ang style eh. Ay. Oh, bukal na. Bukal na bay. Lapit na malak na, kali lang ha. So man. Ana ha? Ha? Yo. Mo lagi ituslo dia pre. Op. Lugsot ta pre. Lugsot na bay. Wala nagawas. Yawa rin pre. Kailangan na magkuan pa na. Diretso na siya. Labay na ni. Labay na wala rin mga sulod na. Yes. So man. Sulot ba? Sulod no. Kiyawa. Magisa na lang ta. Gisaho na to ni kay kapo na sig tuno kay libangaon ta. Sige sige. Tara na pa ko. Ay karon to. Di ko dito pre. Hindi na ko pako. Sure ka na kuha ni tanan? Coba na. Natural. Wow. Sige na, makaw na. Okay. Pasok ako kuan, Mike. Yo, kasumsuman. Suluto na atong bagungon nga na ipako. Yaw na. Amala. Hindi mo tuo pre ba nga gawas ni pre. Lugsot eh. Lugsot na matik na wala sulod ng mga kuan na. Gamitan pa nimo nagkuan na. Gamitan pa nimo ni siya og gining tawag ani gining. Gamitan pa nimo sundang ni mga gibang rang sundang nimo kini nga ni kay. Aso di kayo. Aso okay kay ba? Tiltil. Kayo. Yun na ka magsubsuyo ba? Mahaw. Ito naman ron. Palap. Yaw, kiknya gitaw yan o okay? Di na gigana oh. Bayo ko man kadugan mo ato sa kuan madalam tong lapog ko dati. Kalang no. Di ba? Bayo ko na. Stop. Kaya kuan. Dali ito ba? Gatas oh. Gatas. Gamay lang ha. Ay. Mahap ni. Ya. Alang ba? Natural. Wow, natural. Sagbot ah. Sagbot. Matay pre, wa ka ba? Wa ano mo mga technique mo pre, hantod ka sige pa sup-sup. Madala laging lubot lang sup. Madala ang lubot, magibang pa jud atong kuan. Sundang. Wao.
Kailangan mo sup-sup ani ngab. Aw, sup-supon pa nimo ni ngab. Kuha na kayo. Mga mga kuan diha, mga tulay og luto aning bagungon. Natuwa lang niya bagtira. Oh, tanawa lang ninyo sa video mga sumsuman. Yung sa pagluto to sa bagungon nga kinakailangan magtipak-tipak bitaw aning mga ingani bitaw. Ay na bok-bok ka na, mabuak pa na inyong kamo tinuway siguro hinuon nga mabunala na. Pag balungot ba? Nato ra. Dito lang guys. Salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.